Mga miyembro sa CAFGO sa 73rd IB ang naigo sa bala dihang giambush sa mga armado sa kabukiran sa sityo Liburon, Barangay Datal Batong, Malungon sa Rangani Province nitong bagong tuig. Usa ang namatay nga giila sa Malungon Municipal Police Station nga si CAFGO Solesio Potorio, 42 anyos nga naigo sa iyang likod. Samtang samaran ang duha ka kauban niini nga si CAFGO Ronnie Suliman nga naigo sa liog ug tangkugo og force multiplier nga si Marlon Manduan. Subay sa report, nagpahigayon og security patrol sa Barangay Datal Batong nga tri-boundary sa Sarangani, South Cotabato ug Davao del Sur ang mga biktima dihang gipangpusil kini sa gituhang miyembro sa bandido nga responsable sa pagpangawat og baka ug karabaw. Nanahinuoy person of interest ang Malungon Police sa mga responsable sa pagpang-ambush. Midunol dayon og financial assistance si Malungon Mayor Tessa Constantino sa mga biktima ug misaad nga suportahan ang mga nasamdan hangtod nga mga ayok kini. Apil sa gitabangan ang pamilya sa namatay. Sumala ni Mayor Constantino nga walay angay kabalak-an ang katawhan sa Malungon kay layo ang lugar kung asa nahitabo ang pagpanghasi. Gipalawman pa sa kapulisan ang ilang imbestigasyon aron mapanubag ang mga responsable sa insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.